Are you wondering? Mga kapaglaom, what must I do to be saved? Have you ever asked yourself that question lately? Are you wondering what's the answer? Learn with us here on Let's Pray Pilipinas live in Cebu. Good day, everyone, and once again, welcome to Let's Pray Pilipinas. This is a place where you don't have to pray alone. And let us converse with our Lord today with you, mga kapaglaom. And again, today with us is Pastor Quinto. Good morning, Pastor. Thank you so much, kapaglaom Giselle. Good morning sa tanan natong mga viewers. Unta kitang tanan, nagapabilin, nga madasigon sa pagtuo, bisan nagka-lain-lain ang mga panghitabo sa kalibutan karon. Before ta mudawat sa mga prayer request, before ta magampo mga kapaglaom sa atong mga hangyo, sa atong mga kaigsoonan, sa ilang mga suliran, let us first start by bowing our heads for prayer. Magaampo kita. Gamhanan nga Dios ni ining kabuntagon, dako ang among kalipay sa panahon nga imong gihatag kanamo, nga makahiu sa kami sa pagampo, sa pagsampit kanimo, sa pagdala sa mga suliran o sa among mga kabalaka sa kinabuhi. Nining kabuntagon Ginoo, among gipangayo ang imuhang presensya, ang imong balang espiritu, magagiya ka namo, o magahatag o panalangin sa tanan, o samtang kami magapadayon sa ang programa, ihatag ka namong kaalam. Salamat Ginoo sa imong pagtubag, sa imong pagampo, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you so much for your prayer, kapaglaom Pastor. Mga kapaglaom, among kamong giawhag sa pagpadala na, open na nga to ang hotline numbers, mga kapaglaom. You can send to us your prayer requests and praise reports. You can text, you can call, or you can chat sa to ang comment section kung kamo naglantaw sa inyo hanga Facebook. So mga kapaglaom, ayo pagdaduha sa pagpadala sa inyo mga prayer requests o praise reports. O asa man kamo karon, amo kamong giawhag sa pag-uban ka na mo sa sulod sa 30 minutos, mga kapaglaom, kita mag-inampuay ato ang sugdan kining matahom nga adlaw sa mga pag-ampo sa ato ang mga kapaglaom, and of course hearing the praise reports, and of course we will discuss very important discussion this morning together with Pastor Quinto, and may the Lord will bless us. Yes, kapaglaom Giselle, og sa atong tanang mga viewers this morning, invite your friends, share this program sa social media kay kita nagatuo sa pag-ampo. Christ said, "Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them." So let's start reading our prayer request, kapaglaom Giselle. Yes, mga kapaglaom, mga prayer partners or prayer warriors, please take note sa ato ang mga prayer request. You can sa atong sender 4950 iyahang nga prayer request, kapaglaom Pastor, alang sa iyahang brother nga si Mario Bas Mayor, nga naa siya'y liver cirrhosis, hinaot ang naa na siya'y full recovery. Og maayo na po ng iyahang pagkahimtang siyang pagkaon. Yes. Tugod siguro nagalisod pa siya og kaon karon. Actually, gipray po nato siya the other week. Then again, ato asyang iampo sa gihapon karon. Doon na po yung prayer request din hiya. Ikan sa itong sender 8824, mga kapaglaom. Nagpa-appel siya pagampo alang sa iyahang kauban, membro sa pamilya. Tungod kay nag-uulgo siya, kapaglaom Pastor. Nagtuo siya ng more prayers, more power. Praise God, no? Atong iampo si Sister Esther Solis in Tambis, Javier, Leyte, mga kapaglaom. Hinaot nga
ma-discharge na sa hospital kapag ang pastor, yes, o dili na niya mabati ang mga kalisod, no? O hinaot nga ayo na siya tungod kay nakita sa iyang service kapag ang pastor na ay nagatubo nga something siguro nagbukol-bukol, nga dako na daw kini, o hinaot, nagsolicit siya sa ato ang mga prayers, mga kapaglaom, o nanghangyo siya nga ato siyang maubanan sa pag-ampo. Doon na po yung prayer ko sinhiya, gikan kang kapaglaom Aramilo Yurpo, gikan din niya sa Cebu, nga tatagaan na siya sa Ginoong trabaho. So we will include him in our prayers, as well as the prayer request of Kapaglaom Charity Rumaga from Masbate City. Doon na po siya gina-applyan nga academic scholarship Kapaglaom Pastor. Hinaot niya ma-approve na kini, God willing. Doon na po yung prayer request ikan kang Steffi Honor alang sa iyahang families, labi na sa iyahang parents siguro ni Mr. and Mrs. Daniel Honor. Aduna po yung prayer request gikan sa ato ang Kapaglaom Linda Bana of Pagadian City. Iyaha pong prayer request alang sa tanan. Alang kantong labi na gitong nag-undergo sa mga difficulties, mga trials, struggles and mga sickness. So atong i-appeal og pag-ampo ang safety sa kinatibuk-an. So let us request Kapaglaom Pastor to pray with us. Sige, mag-aampo ta. Gamalang nga Diyos, nagdala kami sa pag-aampo nining among first set sa mga prayer request. Amo ginaampo Ginoo si Mario Basmayor. Ikaw nasayod sa iyang kahimtang karon sa iyang balatian. Tabangi siya nga maka fully recover Ginoo. Yes. Tanduga siya sa imong maayong kamot. Ikaw Ginoo magapanalangin kaniya og sa tibok niyang panimalay. Kauban man ni Esther Solis. Siya Ginoo na discharge na sa hospital. Apan doon na siya'y gibati karon sa iyang panlawas. Ikaw nasayod sa iyang kahimtang. Ikaw Ginoo nasayod sa iyang balatian. Hinaot Ginoo nga imo siyang tandugon sa imong mayong kamot kay ikaw ang Diyos nga dakong mananambal. Kanimo walay imposible nga butang. Makahimo ikaw mga milagro. Kami nagapanghinaot nga wala nay dagkong mga problema nga moabot pa sa iyang kinabuhi. Yes. Og siya makaangkon sa total recovery. Amo usab ginaampo si Ramilo Yurpo nga sa iyang pagpaningkamot Ginoo, panalanginan nimo siya nga makakaplag siya og trabaho, makaangkon siya sa iyang mga pangandoy o mga plano sa iyang kinabuhi nga masubay sa imong kabubuton. Ginoo, amo usab ginaampo si Charity Rumaga nga ikaw magahatag usab og panalangin kaniya sa iyang pag-apply sa scholarship. Hinaot Ginoo nga ma-approve kini aron nga mapadayon niya ang iyang mga buluhaton labi na ang pagkabuot sa iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Yes. Amo usab ginaampo si Mr. and Mrs. Daniel Honor. Ikaw Ginoo nasayod sa iyang panimalay. Unsay mga kakulian, unsay ilang mga kabalaka karon sa panimalay. Ikaw o Diyos magapanalangin o magahatag og solusyon sa ilang mga problema, tagaay sa tanan og mayong panlawas. Kauban man sa hangyo ni Linda Bana, yes, nga siya nagapaampo sa safety o sa proteksyon sa mayong panlawas alang sa tanan ni ining panahon sa pandemic, yes, nga hinaot maayo na kadtong mga dunay mga balatian o hinaot mawala na kining pandemic karon sa kalibutan. Yes. Ginoo ang imong kabubuton mao matuman sa among kinabuhi sa mga hangyo niining among mga kaigsuunan. Yes. Salamat nga ikaw magapaminaw og salamat nga ikaw magapasaylo sa tanan namo mga kalapasan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amo kini ginatugyan. Amen. Amen. Thank you for that prayer Kapaglaom Pastor. Mga Kapaglaom, again, kung doon na ka mo yung mga prayer requests o praise reports, palihog ipadala sa itong hotline numbers, makita ubos inyong hanga TV screens, mga Kapaglaom. O kung kini-confidential, just state confidential, ato ana siyang ampuan off-air. Yes. Sa Kapaglaom Pastor, we will discuss another very interesting topic. Yes. O we believe nga timely sa ito ang panahon karon. We will be talking about Heaven's Quarantine Pass. Wow. Pag kanindot. Mga Kapaglaom, itong quote of the day, ingon, by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are His workmanship, created
in Christ Jesus that's found in Ephesians 2 verses 9 and 10. Pag ganindot sa ato nga quote of the day, nag-remind sa ato nga dunay balita karon kapag laom, Pastor, I don't know kung nakadungog ka niini. Yes, kapag laom Jesus. However, good news ni sa Cebu tungod kay gikan sa ECQ na natakaron sa GCQ. Sa GCQ. Nag-start atong August 1 makapaglaom din niya sa Cebu, and actually nag-anam-anam na og balik sa normal or dili man gyud nga naka-normal, apan nagbalik na ang mga dunay namalikya, something ana. Yes, ang business, mga business. Mm-hmm. Yes, of course. So, gisgutan sa DILG nga naghisgot siya kapag laong pastor nga no need na ang quarantine pass kung under na sa GCQ. Sama din niya sa Cebu. However, nag-mandate po da nga to ang Mayor Edgardo Labilla. Naghatag siya og executive order nga magpabilin gihapon ang quarantine pass kapag laong pastor. Yes. Ang iyahapod nga sa DILG is mais ang traffic, mais ang kanang mga checkpoints sa lain-lain yung mga lugar. However, concerned po at ang atong mayor at the same time, alang sa concern kay the last time nga nag-GCQ ta, murag nibalik, no? Nagkadaghan. From ECQ, nilukso dayon to sa GCQ at the time. Yes. So murag naliksyon ang atong gobyerno karon din sa Cebu. That's why hinay-hinay. Yes. Bisan GCQ na, iyagya po nga ipagamit ang quarantine pass. So, mao ka na ang ato nga latest nga update sa atong sitwasyon karon kapag laom Giselle, sa atong mga kapag laom. Yes. So mga kapag laom, however, ginaahog ya po ng tanan nga mag-follow gid kapag laom, Pastor, no, kung unsay mandate tungod kay alam po ni sa benepisyo sa tanan, labi na gyud sa safety sa ato ang labi na tong mga edad-edaran or mga bata pa nga very susceptible ni ini nga virus, no. Og mo kini ang atong paghahisgutan. Yes. Since you be talking about heaven's quarantine pass, usa man kining heaven's quarantine pass kapag laong pastor? Is there a thing as quarantine pass dito sa heaven? Very interesting ni mga kapag laong ang atong topiko karon nga paghahisgutan. Yes. No? Kay ato kining gi-connect sa ato nga sitwasyon, heaven's quarantine pass. No, kung atong una-unaon do na batay dalloon nga quarantine pass. Yes. Actually, kung kabantay mo, kabantay ka kapag laom Giselle sa una atong quarantine pass tong gamay, no, katong mga previous months. Yes. Unya pag usab ni ato, gipang usab nila tanan, perting dakuan na karon. So na. Kung ato bang i-relate ba sa atong religious journey? Yes. Pag-abot ba sa langit unsa, madala ba ta anang dakong papel nga magbitay-bitay ba ta? O magbitay-bitay ba ta? Now, ang atong quote of the day, naghisgot kita o grace. Yes. No, grace. Mm-hmm. We are going to talk about salvation. Yes. Nga ang kaluwasan gihatag alang sa tanan, but it is only because of grace. Now, kining word nga grace mga higala, no, sa atong quote of the day nga gibasa, gi-mention bag ulang, it is not a right to be claimed. Yes. Now, dili ka na ba nga katungod na ako na tagae ko grasya? No, so that is the other way around, no? Yes. Kay ang grace nga atong gisgutan, when we say grace, it is a thing to be received as a gift. So gasa na siya nga ihatag. So mga kapaglaom, kanang grasya dili na siya as a right to be claimed, but something to be received as a gift. No, panalangin sa Ginoo. Grasya nga because of that grace gihatag niya ang kaluwasan kanato. So inga na atong pagsabot ani kapag laom Giselle, nga gusto nato iklaro sa atong mga kapag laom nga because of grace, someday we will be there in that heaven. So dili literal kapag laom, Pastor, nga magdadala ta didto quarantine pass padung sa heaven. So gina-connect nato karon. Yes. No, gina-connect nato. So symbolical kini, spiritual kini mga kapag laom. Ang first question din kapag laom, Pastor, who is qualified for salvation from sin? Kinsa man tong mga makapasar sa ginatawag na to nga salvation or sa itong ginisgutan karon nga salvation? Now, talking about salvation mga kapag laom, it is a process. No, this is a broad thing. It is a process. Salvation is a process. Og do natay tulo ka mga shall we say steps, no, sa gitawag nato nga salvation. No, yes. Tulo ka ang sa salvation, and that is justification, sanctification and glorification. So karon sa ato nga discussion, no, sa pangutana nga kinsay qualified, no? Actually ang salvation nga
ihatag sa atoa through grace by faith kanang that is offered to everyone. Yes. No, that is offered to everyone. Unya ang butang ra is kung ato kining dawaton o kung ato kining i-maintain. Now, mao ka na ang pinaka-importante nga butang mga kapaglaaw mga atong pamalandungan. Kaya ang uban nagatuo nga once saved, always saved. Always saved. Now, once saved, always saved. So, siguro kung ibalik na to sa imong pangutana kapaglaom Giselle, nga na-qualified sila at the very beginning, unya qualified na lang sila, pirmi. No? So, as I've said a while ago, because this is a process mga kapaglaom, so once nga gidawat nato si Ginoong Hesus nga atong personal nga manuluwas kapag laom Giselle, unya atong gipakita ang ato nga pagdawat kaniya sa publiko pinaagi sa baptism, no? So that is justification, the first process sa ato nga kaluwasan. Then after sa justification, i-maintain nato ang atong pagka niluwas. So in other words, there is a maintenance. Unya kanang atong pag-maintain, diya musulod ang gitawag nato nga obedience. Because God save us, that's tungod right. sa atong pagigugma kaniya. Unsa ingon sa balaang kasulatan, if you love me, keep my commandments. So ang pagbantay, ang atong obedience is a result of being saved. That's right. So i-maintain nato na. That's and right. Mauna siya ang qualification later on nga makaabot kita sa gitawag nga sa third step nga glorification. Ingon po din ako paglaang pastor nga we have a full assurance that salvation will be given to us, no? And ato inumduman, it is offered to everybody. To everybody. To whoever nga gusto mo dawat ni inito. Free ka ni kapag laong pastor, no? Sama sa quarantine pass, though limited lang isa sa sa tip sa kuan, sa isa lang sa member sa family. Apan kining salvation, kita tanan, yes. no? Naatay katungod or naatay ginatawag nga doon natin privilege nga makaangko ni ining salvation. And also, God declares makapagloam that we have a full confidence and bold assurance kung unsa man when we are in Christ. Yeah, that's true. That's right. Ingon din sa atong two verses that I would like to share to you mga kapagloam. No, nga aron nga confident kita sa salvation, right. og sa pagbalik ni Ginoong Hesus, og sa iyang judgment. How can we confident? And the question is, can we be confident sa atong pagalagad? Yes. Ingon sa 1 John 2:28 kapaglaom Giselle, sa atong mga kapaglaom katanaw, we can be confident in His coming. Then in 1 John 4:17, confidence on the day of judgment. Yes. So in other words, sa diha nga gidawat nato si Ginoong Hesus nga atong manluluwas, nagsugod ang ato nga salvation that we need to maintain this one. And gusto nako badyud basahon from the Bible kapaglaom Giselle, no, sa atong mga kapaglaom nga nagatan-aw dinhi karon in 2 Corinthians chapter 1 verse 10, nagaingon ang balaang kasulatan, who delivered us from so great a death. So this is the word delivered, this is referring to the past. Delivered us from so great a death and thus deliver us. So ang sunod na statement is the present. Og nya nagaingon, in whom we trust that He will still deliver us. And that is future. So past, present, and future. Yeah. So sa three steps na to sa atong salvation, justification, sanctification, and glorification. So i-maintain na to. No? Sa panahon nga nadawat na to si Ginoong Hesus nga atong manuluwas, i-maintain na to. So dili lang daita magbutang sa tuman nga save na ko. So murag kuan na lang pastor, magpaatis na lang ba kanang nakibuhaton. Ang uban magsitting pretty na lang kung sa lain pa nga term, no? Apan sama si ingon ni pastor, kailangan jud ato i-maintain ang ato ang relationship sa Ginoo and every day while we are walking in Christ, nagtubo kita aron atong maangkon ken ng glorification nga ihatag sa to sa Ginoo. Yes, speaking about confidence, no? Yes. Nga ang uban kumpiyansa na kaayo nga ilan nang gidawat ang kaluwasan, ilang gidawat si Ginoong Hesus, wala na sila himuon. O kung ato kining tan-awon sa atong presente nga panahon mga kapaglaom, ang uban ba murag kumpiyansa na lang kaayo sa sitwasyon? Unya mugawas sila, unya wa sila kabalo nga dakpon sila kay wala sila ipas. Unya kumpiyansa rata, unya naapay virus dahil sa palibot. So inga na, but if we will maintain the salvation, we can be confident in the coming of Jesus. That's right. Amen. And naapogi na nag-comment din niya sa ato ang mga viewers kapag laong pastor, gusto na ako ingon din hiya si kapag laong Linda Bana, ingon siya, Jesus is at
pay us for our work. Heaven is a gift. Mm-hmm. When we work for Jesus, we should not look for a reward. Yes. Yes, tinuod siya. Nindot to. Kaya ang pag-work diha, no, nga ginaingo na to, is the result of your being saved. So, kana siya ang atong pagbantay sa kasuguan, ang atong obedience, gisunod na to, that is a result. No? So, dili na siya nga gilook forward na to, nga magantihan ta. But because God save us, so, naghigugmata niya, gisunod na to ang iyang mga balaod. Okay, basi na yung uban kay paglaong pastor, nga ilang yun ahuna, nga maluwas yung guwani. Sure, nagyod ko. No. Kay naghimo ko sa mga balaod sa Ginoo, nituman ko sa iyahang mando. So, diling yun ana. So, ato ka nang iklaro sa atong mga kapaglaom that wala tanian ang gitawag na salvation by works. Yes. No, wala tanian ang salvation by works. Wow. Thank you so much, kapaglaong pastor, for that mga insights. O salamat po sa ato mga kapaglaom nga nag-uban ka na to. Atong balikan ng ato nga discussion in a while, mga kapaglaom. Mo-proceed ta, kapaglaong pastor, yes, sa ato ang second batch of prayer request. Adunay prayer request din hiagikan sa ato ang sender Analu Orculio. Nagpaapi siya pag-ampong, ang tatagaan siya maayong panglawas ang iyahang anak o iyahang pamilya din hiya sa Pilipinas. Siguro na ani siya sa gawas. Sa gawas, no? Yes. So, atong i-appeal ang Orculio family. Aduna po'y prayer request, mga kapaglaom, gikan ni Feli Impis. Nagpadala siya o prayer request tungod kay nagasakit ang iyahang atuhod kapaglaom pastor. So let us request atong mga prayer partners sa tantabangan si kapaglaom Feli. Another prayer request kapaglaom pastor, gikan kang Jaina May Limbagan of San Francisco, Quezon. Iyahang prayer request alang sa iyahang higala nga si Seljan Lucion nga duna siya at tuberculosis. Og need siya og financial support alang sa iyang mga medicines, no? Mm-hmm. Sinaot nga madali ang pag-ayo niya, siguro aron pod makabalik siya sa iyang mga buluhaton, makatabang siya sa iyang mga pamilya, yes, og ingon man iyaha pod nga family, family ni kapaglaom Jaina May nga hinaot malikay sila sa mga balatian labi na gyud ni ining COVID, no, magpabilin ang ilahang kadasigon pagsalig din sa Ginoo. Another prayer request gikan sa atong sender Rodita Balpoa. Iyaha nga prayer request a fast recovery sa iyaha nga high blood and safety sa iyaha nga anak na asa. Rodita Balbuena? Yes, Rodita Balbuena. Yes. Safety po sa iyaha nga anak nga naa sa Myanmar. Myanmar. Yes. Doon na po yung prayer request. You can sa ito nga FB Live. You can kang May, CMC. Iyaha nga prayer request. Alang kang Junjun and Gaga Pinas nga makastart na sila sa ilaha nga Bible study. O iyaha po nga sister, si Terry Tagab. Uban sa iyaha nga tibuopod nga family nga magbalik na sila sa tiilan sa Dios. And iyaha nga daughter nga naa sa Butuan City nga unta makauli siya dinhaa sa Agusan del Sur nga safe pod. Adunay prayer request pod gikan kang Abby. Let us pray alang sa iyaha nga Papa Junior og Mama Susing Kurapaw. Hinaot nga ilikay sila sa kanunay sa tanan nga mga katalagman. Another prayer request kapaglaom pastor gikan kang Darlene Loyola nga unta maulian na ang iyang nga tiil sa iyang nga mama tungod kay nagahubag kini. So ato ning appeal sa mapag-ampo. Another from Flor Perez, let's pray for Jaisel Mortega and sa iyang nga daughter nga si Jocelyn. May God will take care of their pregnancy. Alang pod kang Ellen, nga unta maulian na iyang sakit-sakit sa iyang nga ulo ug mahawa na kini ang sakit sa iyang nga likod pod ug dili na unta siya mga lagot sa mga laras iyang nga buhok, no? So atong apis ng mga pag-ampo. Another from Neji Saupak, mag-apil siya, magpa-apil siya pag-ampo alang sa iyang nga silingan nga nasuko daw sa iyaha sa buhok niya ang family. So na mga conflict, no, sa iyaha nga family ug sa iyaha pud niya mga neighbors, no, neighbors. So hinaot nga adunay kalinaw, ipagtigbabog yun ang pagsinabtanay mga kapaglaom. Yes. By God's grace. Gikan pud kang Mamay Hanuyan, let us pray for Gracie Palero. 8 years old pa siya, naglisod siya og ginhawa. And mga kapaglaom, let us also include
sa mga kani recent nga incident sa paglaom pa sa yes. Beirut, Lebanon. I believe nga nasayod mo ni ini tungod kay recent ra kini nga incident. So let us pray sa mga tao nga apektuhan ini, family members nga nawad-an, namatay ilahang family members. Naay duha ka Filipino ato paglaom niya sa. So naay mga 70 plus nga mga nangamatay and 4,000 people in Lebanon ang mga na-injured. Yes. So let us pray for the people in Lebanon. So let us pray also for Mama Uding nga hospitalized sa San Francisco. So let us request Kapaglaom Pastor to pray with us. Sige, mag-ampo ta mga Kapaglaom. Gamhanan nga Dios niini nga kabuntagon ginadala namo ang second set namo nga mga prayer request diya sa imong trono sa grasya. We are praying Lord for Analu or Kolyo nga hinaot nga imong tagaan og maayong panlawas ang iyang anak og ang iyang pamilya nga naa dinhi sa Pilipinas. Amo usab ginaampo ang hangyo ni Philly Impis nga sakit niya sa tuhod, hinaot kini mawala na Ginoo. Amo usab ginadala sa pag-ampo si Siljan Lucion sa iyang balatian nga TB og sa ilang financial nga mga kinahanglanon. Suporta rin sila o Diyos aron mapadayon ang ilang medication sa maong balatian. Amo usab ginadala sa pag-ampo si Rodita Balbuena sa iyang pag-recover sa high blood o septi sa iyang anak sa Myanmar. Yes. Among ginaampo usab Ginoo si Mama Uding sa iyang kahimtang. Yes. Ikaw nasayod sa ilang mga challenges sa kinabuhi, kauban iyang panimalay. Among ginaampo ang hangyo ni Ma'am May Hanuyan nga si Gracie nga 8 years old pa lang apan doon na siya ay mga problema sa iyang pagginhawa. Ikaw Ginoo mag-aayos sa iyang balatian. Og sa Sao Pao Ginoo nga family, ikaw na sayod sa ilang conflict karon sa ilang silingan. Yes. Hinaot nga ma-settle kini nga conflict og wala na yung mga dagkong mga problema ang ilang relasyon Ginoo, mabalik ang kasuod. Amo ginaampo ang mga higala namo sa Lebanon. Yes. Nga dunay dakong trahedya nga hinatabo sa pagbuto kagahapon, hinaot Ginoo nga ikaw magahumpay sa kasubo sa mga pamilya tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma sa kinabuhi. Yes. O kaayuhan Ginoo sa tanang mga naapektuhan nga mga na-injured nga mga katawhan dito sa Lebanon. Amo usab ginaampo si Junjun o si Gaga nga makasugod ng ilang Bible study. Yes. Ikaw Ginoo nasayod sa ilang interest sa pagtuon sa iyong pulong. Kauban man ni Brother Terry Tagad nga hinaot Ginoong iyang panimalay o silang tanan Ginoo mag-angkon og suod nga relasyon sa pag-alaga diya kanimo. Amo usab ginaampo Ginoo ang hangyo ni Abby sa iyang parents o kauban ni Darlene ang iyang mama. Ikaw Ginoo nasayod sa mga challenges sa iyang panlawas sa ilang kahimtang karon. O kauban man ni Giselle, ikaw Ginoo mag-hatag sa solusyon sa bisan unsa nga suliran nga ilang ginatubang sa ilang kinabuhi. Yes. O labi na Ginoo ang iyang pregnancy. Hinaot Ginoo nga maangkon niya mayong panlawas. Amo usab ginaampo si Ellen sa iyang headache og sa mga sakit sa kalawasan. Ginoo, ginatugyan namo ang tanan diya sa imong mga kamot kay ikaw ang Dios nga tuburan sa tanang mga solusyon. Salamat nga ikaw maga tubag ni ining among mga pag-ampo. Pasayloa kami sa tanan namong kalapasan sa ngalan ni Jesus nga umanduluwas. Amen. Amen. Thank you so much Kapaglaom Pastor for that prayer and thank you so much sa mga Kapaglaom who prayed and learned lessons with us today. Salamat sa mga Kapaglaom who are watching with us via FB Live o at mga Kapaglaom sa ilang lain-lain nga television set. Mga Kapaglaom, ato hinumduman at the Apostle Paul encouraged healthy introspection. He said, "Examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you unless, of course, you fail the test?" Yet, Ellen White stressed that one should not live in false assurance, claiming to be saved, but disobeying God's explicit commandments. That's right. All those who say, "I am saved," but do not obey God's commandments are resting their salvation on false hope, a false foundation. Daghang salamat, Makapaglaom. Thank you so much, imong time, Kapaglaom yes, Pastor. Yes, thank you. Makapaglaom. At inumduman, or ito ang pamalandungan kini nga pangutana. So again, what do we do to be saved?
there is but one answer. Believe on Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. This is your Kapaglaam Giselle of Hope Channel Cebu, reminding you that God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Yes, thank you so much sa inyong pagtanong, mga Kapaglaom. Prepare your heavenly quarantine passes. Time is essential as the end comes. This has been your Kapaglaom Pastor Quinto saying, let's pray without ceasing. Kami inyong kaabag sa pag-ampo din hilang sa. Let's pray Pilipinas, where you don't have to pray alone.